Mga igsoon ko diha ni Kristo, magisgod kita simbahan ni Kristo. Diha sa ikatulo nga nipay 27:8, ang simbahan ni Kristo kinahanglan pagatawgon diha sa iyang ngalan. Akong balikon, kinahanglan ang simbahan pagatawgon sa ngalan sa Ginoo. Kung ang simbahan dili tawgon sa ngalan sa Ginoo, dili kini niya ang kunon. Kung ang simbahan pagatawgon sa ngalan ni Moises, kini simbahan ni Moises. Kung ang simbahan pagkatawgon sa ngalan sa mga tao, kini simbahan sa tao. Kung ang simbahan pagkatawgon sa ngalan sa Ginoo, kini simbahan sa Ginoo o kini natukod diha sa iyang ebanghelyo. Mga kaigsunan diha sa Efeso 2:19-20, ang simbahan gitukod diha sa katukuran sa mga propeta o mga apostoles. Kinahanglan ang simbahan adunay propeta ug adunay mga apostoles, mga kaigsuonan. Kaya ang simbahan, ngalan sa simbahan ni Kristo sa mga santos sa wahing mga adlaw, usa ka natukod nga pundok sa mga nagtuo kinsa midala diha sa iyang kaugalingon nga ngalan ni Kristo, pinaagi sa bunyag o kumpirma aron mahimo nga tinuod nga simbahan. Kinahanglan kini